Question ngano sa pari man mangumpisal kinsa mga makahatag og usa ka sitas nga ang mga apostolis nangumpisal sa mga pari wa sa nagkabante nga ang mga apostolis mga pari. Revelation chapter 1 verse 6 ingon pa ni San Juan kay gitukod kita isip gingharian sa mga pari. Yan so nakapalit tag sitas. Pero wag gid giingon ang Biblia og never nagsulti ang Biblia nga ang Dios nagtukod og gingharian sa mga pastor. Ambot ni mga tawhana nga dito mas pastor nagpasakop nga ang gisulti sa Biblia ang Dios nagtukod og gingharian sa mga pari. Og ang pangulong pari ini klaro naman kay ng Biblia, si Kristo mismo ang pangulong pari. Si Kristo mismo ang pangulong pari sa atong pagtuo. So pag ang pundok nga walay pari, pundok ganina nya wala nay pari, questionable na bugos ng punduka. Muna walay laing katuyuan na sumala pa ni San Pedro ang katuyuan na mangwartara. Manang ayaw gyud mo pasakop. Kay mangwartara ang katuyuan ana. Okay? So mo na nga ang mga pari iya ni Kristo kasi Kristo man ang pangulong pari sa atong gitawag og pagtuo. Question kini bang mga nganong ang mga pari tawag anang magpakumpisal man kay ingon man si Kristo. San Juan 21:23 22 San Juan 20:21-23 ang giingon ni Ginoong Kristo, si bisan kinsang sala nga inyong pasayloon kini usab na pasaylo. Si bisan kinsang sala nga dili ninyo pasayloon, dili usab kini mapasaylo. So, ang buot ipasabot, usa mapaghatag sa ilang pasaylo kung way mangumpisal nila. So, kinahanglan jud nga naay mangumpisal aron naa sila pasayloon. Ha? Unya, divine commandment na nga gihatag sa mga gitawag o gihatag ni Kristo ngadto sa iyang mga apostol kay gusto ni Kristo nga ang tanang tao maluwas.